Marso 13, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinagoga, "Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayo dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod ang daghang mga biyuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman, ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, diin natukod ang ilang lungsod, aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.